Nasayop gayud sa paghunahuna ang uban nga ang maayong binuhatan mao'y bayad sa atong mga sala. May suon dili. Ang Bible kasulti nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ngon pagani sa Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Dios. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Karon kung moingon ka, Lord, na ako'y sala nga daghan, Lord, pero bayaran ko na, Lord, pinaagi sa akong pagkabuutan sa akong maayong binuhatan. Moingon ang Ginoo, no, di na maong bayad. Ang bayad is ang kamatayon. Ang kamatayon nimo. Aman ka mamatay dito sa lake of fire. Diba, naingon ang Ginoo sa Revelation 21 verse 8, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang mga tanang bakakon, itambo gayud sa linaw nga kalayo, ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang linaw nga kalayo, ang lake of fire, mao ang ikaduhang kamatayon. Mao kini ang bayad sa pagpakasala niadtong mga kawatan, mga salamangkero, mga gasimbag Dios-Dios, tambo gayud sila sa linaw nga kalayo, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao ni ang bayad sa pagpakasala, ang kamatayon. Kay ingon pa sa Bible, ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Apan sa kadako sa grasya sa Dios, di na kinahanglan nga mangadto kita dito para mabayaran ang atong mga sala. Nganuman, si Kristo Jesus nagpakatao, gilansang sa krus, namatay para bayaran ang atong mga sala. Kaya ang bayad sa pagpakasala, kamatayon, wow, si Kristo nagkaroon ang nikuha sa atong mga sala, ug siya na ang namatay, puli ka na to, aron bayaran ang atong mga sala. Aron nga imbis kamatayon ang atong maangkon, kinabuhi na hinuon nga walay katapusan ang atoang maangkon. Ato kaning basahon ng Roma 6:23. Kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Dios. Ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Pero ang gasa sa kinabuhing walay katapusan anaa kang Kristo Jesus. So karon kung mosalig kag motuo kang Kristo Jesus, makabaton ka sa kinabuhi nga walay katapusan. No, base muli kramo kamo mga igsuon. Ngano nga kamatayon ang bayad sa pagpakasala? Paminaw ko, good works gyud dili gid ang kamatayon. Now, kung moingon kita ni ana mga igsuon, wala ba kita nasayod nga sa Old Testament para makabayad ang mga sinners sa ilang mga sala, magdala sila og karnero dito sa tabernakalo para patyon, para itabon sa ilang mga sala? O di ba? Sa Old Testament palang daan, ang bayad sa pagpagkasala mao na ang kamatayon, kamatayon sa mga hayop. Ug karon sa bag-ong kasabutan, ang kamatayon na gyud ni Kristo Jesus. Gikuha ni Kristo ang atong mga sala, iyang gipas-an sa krus, o gibayaran niya kini sa kamatayon. Gibayaran niya atong mga sala pinaagi sa iyang kamatayon. Sa Old Testament o sa New Testament, maura ang bayad sa pagpagkasala, kamatayon. Pero sa New Testament, gipadayag kamatayon ni Kristo Jesus. Dalay kung gayon ang Ginoo. Di na kinahanglan ka mamamatay kita dito sa krus. Si Kristo na ang namatay, puli ka nato dito sa krus. Maura magyapon mga igsuon kung kita mamatay sa krus, di magyapon ta kabayad sa atong mga sala. Nganuman, ang atong mga dugo, mga igsuon, may buling umansa. Pero ang dugo ni Kristo Jesus, walay buling umansa. Ato kani basahon sa 1 Pedro 1:18-19. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Giluwas kita, ginamit ang dugo ni Kristo Jesus nga walay buling umansa. Pero kita, ang atong dugo na may buling umansa. Mo nang bisag kita mo ipako sa cross, dili kabayad ang atong kamatayon ug atong dugo nganuman bulingon man kita mga igsoon. Ingon pagani sa Roma 3:10, kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong. Ug 23, nagkasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Nagkasala ang tanan, wala gimatarong bisag usa. Mo na mga igsoon nga kung kita mamatay sa cross para ibayad sa atong mga sala, dili madawat. Nganuman, naman tayo mga sala, ang atong mga dugo na buling, napoy mansa. Ang dugo lamang ni Kristo, ang walay buling ug mansa, mao na nga katurag qualified para ibayad sa atong mga sala. Apan na ay qualified nga kamatayon nato, nga pwede ibayad sa atong mga sala. Unsa man na pastor nga qualified nga kamatayon nato para ibayad sa atong mga sala? Kamatayon didto sa linaw nga kalayo. Kamatayon nga walay katapusan, eternal death. Kitawag kining ikaduhang kamatayon.
So, kung gusto ka magbayad sa imong mga sala, dili dito sa krus, kundi dito sa lake of fire sa walay katapusan. Bayaran mo sa tibuok mong kinabuhi eternally ang imong mga sala. Nagkasala ka 70 years sa kalibutan, bayaran nimo na og eternal punishment dito sa lake of fire. Magkapangutana ka mo, Pastor, ngano nga ang bayad man sa pagpagkasala mao ang kamatayon? Dili man ang maayong binuhatan. Now, mga igsoon, dili equivalent ang maayong binuhatan ug ang sala. Dili sila equal. Ngano man, tungod ka na sa karakter sa Ginoo mga igsoon, nga balaan, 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 balaan. Paglantaw sa Ginoo sa isa ka sala, dako jud kaayo nga butang. Nga ang makatagbaw lang sa iyang kasuko sa sala maong kamatayon. Ba? Ang bayad sa sala maong kamatayon. Wala nag-ingon na Ginoo ang bayad sa pagpagkasala good works. Ang bayad sa pagpagkasala kamatayon. Ingon gani sa pulong sa Ginoo mga igsoon sa Santiago 2:10. Now, basig mo ingon kamo nga pastor, kapangit ba ng doktrinaha nga ang one good work o one sin is not equal? Pangitagod ana pastor nga dili equal ang one good work o one sin. Pangitagod ana. Now, nakitay proof mga igsoon nga tinuod ka na nga teaching. Mas bugat yun ang one sin kaysa one good work. Atong basa sa Santiago 2:10. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Na example na kay pulo kasugo. Nalapas lang nimong isa kasugo. Ingon ang Ginoo, nalapas na nimo pud ang tanan. Para bag domino effect, isa lang natumba nimo, daw natumba na nimo ang tanan. Bali, nahimo nang walay kwenta ang siyam. Ang siyam tungod sa isa ka buok sala nga imong nabuhat. Nganong mangingana ang Ginoo kay balaan, balaan, balaan kayo ang Ginoo. Nga bisag isa ka sala, dili siya makatugot nga magkaadto sa langit. Dapat kung moadto sa langit ang usa ka tawo, wala gid siya sala bisag usa. Ingana kataas ang standard sa Ginoo. O ang equivalent sa isa ka sala, kamatayon. Dili good work ang equivalent sa sala, kundi dili kamatayon. Ang bayad sa pagpagkasala, kamatayon, dili good work. Moingon ka mo, Pastor, batiya po na nga doktrina. Now, kung moingon ka nga ang bayad sa pagpagkasala, good work, dili kamatayon. Now, dili na lang unta si Kristo muanhi sa kalibutan aron mamatay sa krus. Kay nakita man niyang makaya na niyo buhat ang good work, dili ba? Example, nangawat kag 200, pulian ra nimo nag 200. Punan pag isa ka 200, di bayran imong sala. Pero mga igsoon, dili man ingon ana mga igsoon ang sistema sa Dios. Ang bayad sa pagpagkasala dili good work, kundi dili kamatayon. Kung ingon pud kita kwarta, bayad sa pagpagkasala kwarta, kay nakapangawat ko 200, bayaran pa na ako 200, punan pa na ako 200 para nga matubos ta sa atong mga sala nga pagpangawat. Now, reverse pud ana nga dili sa lapi ang gibayad para matubos kita. Balikon ta, unang Pedro 1:18-19. Paminaw. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. O, nasayod kamo. Pananguban, wala masayod pa. Sultian ko karon. Ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad ag bili sama sa salapi o bulawan. So dili gid mapalit ang kaluwasan sa kwarta. Example, nagkasala ka og pangawat 1,000 pesos, now bayaran po nimo 1,000 pesos para maluwas ka. Now, dili ka na qualified. Nga naman, kay kanang 1,000 pesos nga imong gibayad, kawad-an man ka nagbili. Kwarta raman. Ang imong gibayad, papel raman, metal raman. Kawad-an ka nagbili. Sama sa salapi o bulawan. Ang sakto gid nga bayad, ang dugo ni Kristo. Bililhon, naagi bili. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Kapakabalo, ang dugo ni Kristo nga walay buling umansa mao gi-qualified nga ibayad sa atong mga sala. Dili kwarta, wala ba kabalo kanang kwarta nga imong gibayad niagi pa na sa mga kamot, sa mga prostitute, sa mga kawatan, sa mga tulisan. Then bisan asa lang padulong sa simbahan, padulong sa prostitute, pa kwarta bisan asa man padulong. So dili gid na magkabaton og dakong bili. Madunot ra pud na siya. Ang bayad sa pagkasala, kamatayon. Kinsa ang kamatayon? Kamatayon ni Kristo Jesus. Now, sa Old Testament pa lang daan mga igsoon kamatayon na gid ang bayad sa pagpagkasala. Kung makasala ang mga tao sa Old Testament, magdala sila karnero nga walay buling umansa. Dayon ihala didto sa tabernakulo, tan-awon, makapasarbag di, pag makapasar patyon, aron itabon sa ilang mga sala. Mao na sa Old Testament. Apan sa New Testament, si Kristo nagyod. Siya
mipas-an sa to mga sala ug siya gipatay ug siya nagpakamatay sa krus para bayaran ang atong mga sala. Sa Old Testament, New Testament, ang kamatayon mao'y bayad sa pagpakasala. Dili maayong binuhatan. So karon, ang inyong saligan para maluwas ka, dili ang imong maayong binuhatan. Ang saligan mo para maluwas ka, mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. Mao ang halad ni Kristo sa krus. Si Kristo ang iyang pagluwas ka nato. Mo'y atong saligan para maluwas kita. Dili ang atong may binuhatan. Nga naman, dili man ang may binuhatan, mo'y gibayad para maluwas kita. Kung dili ang kamatayon ni Kristo, mo'y gibayad para maluwas kita. So, hinaot unta nga inyo kanang naklaro mga igsuon nga teaching. Ha? Ang bayad sa pagpapasala, kamatayon. Kamatayon ni Kristo Jesus. Katulang ang saligi. Ang gibuhat ni Kristo sa krus. Dili mong gibuhat sa napulo ka sugo. Ang gibuhat ni Kristo may makaluwas kanimo. So, the Lord will bless you. Thank you so much for watching. This is the Truth Bible Program.